May buntag mga higala magkaisunan, happy sabat ka natong tanan. Dalay ko ng ginoong, ganiya kita nakabalik kita din his kahanginan alang sa pagpadayon sa atong promosyon. Oga, uh, muntaga, buntaga, magpadayon kita sa atong nasugdan sa mayaging duha ka mga sabado magkaisunan. Why participate in evangelism? This is the finale magkaisunan. So ato, tunan karon ang tulok ka mga prinsipyo nga atong dugang pagparasig kung ngano ma-appeal yun kita sa Panginoon. Apan sa pa makikisuunan, doon ay pipila nga gusto nato i-greet karong uh, adlawa. Sa adlawang ipapahulay, nining balaan nga adlaw alang sa ato nga mga aktibo kaya nga makikisuunan. Gusto sabi naku i-greet si Pastor Isbon. Sayang birthday karong adlawa. Happy birthday, Pastor Isbon. Og si ako sabi i happy sabat kang ati inday Bernadette Leopoldo and family. Nga naasa mo labi. No? Happy sabat atiinday. Wan kang sa imong pamilya o di Atilia Ar O giyan sa nato at sa mga gigrit happy sabat si Atinini Silva Lorente nga naakaroon niya sa primavera. Dinira sa kuan pero tagailigan ni siya makigsunan. Ang iyang anak mo take o gigsam og mga lawa. So among giyan ang iyang anak mo take o gigsam sa medicine. O si Atinini pakatang o si Kuya Rudy sa sa Tagom, no? At uban siyang pamilya. Happy Sabat ninyo tanan, Atinining. Uban kang Kuya Rudy. o si Brother Aris Kanunigo o si Joyce Kanunigo diha sa Mantikaw. Happy Sabat. Ya, itong maging Sabado din to simba makigsunan. O si Engineer John Obedincia o si Ate oban Uban sa inyong panimalay? Happy Sabat inyong tanan. Dili na mahurot ikson tunggu sa atong panahon. Apan karung sa dili pa kita magtuon. Gusto nako na nga mag ta. Ginong Diyos. O ni kami? Samtang magapadayon ang amo nga worship. Karong Adlawan. Labi na Good sa panahon sa Sabat School. Masabta namo Ginoo nganong mo, nga mo apil sa pagbuhat sa pagdaog hamiling kalag. Salamat amo kining pangayo. Tungod lamang sa ngales mong Amen. So magpadayon ang pangutana makikisunan nga atong tubagon karon why participate in evangelism. Ni atong nyaging Sabado do ay upat ka mga prinsipyo nga atong gitun-an makigsonan og mao kini ang katapusan karon sa tulo kahutong, sa sa tuang paghisgot nganong mo apil kita sa pagibanghelyo makigsonan. Number one, Evangelism is God's means of unifying His church. That's number one. Number two, evangelism gives me a reason for living and fulfills the meaning of my existence. That's number two, mga kegsonan. Og Number three, evangelism is God's means of finishing His work so the sleeping saints can go home, mga kegsonan. Nindot kayo nga mga rason? O ato na tunan ka ron. ka mga prinsipyo makingsunan ni atong miaging duha ka mga sabado. Atong gitunan ang lima makingsunan. The first sabat nga atong gidiskas kini mga tong usara ka prinsipyo. Unya atong miaging sabado, upat ka prinsipyo atong gitunan. O karon makingsunan tulo. No? Walo tanan. So at least, nga masabtan nato ito kung ato ma-review. Review na ito na unya makingsunan. So, usbon ako. Number one, Evangelism is God's means of unifying His church. Mga kaigsuunan. So atong tunan ang una, ingon siya din there are some who say, we cannot do evangelism because the church is not unified. Dili, tapo pwede mag-evangelism, pastor, kay grabing gubuta ng among iglesia. Sigig away-away ng among iglesia. Ingon siya diha, let's wait for the church to unite and then reach out to the community. Ang pangutana, makiksuunan kung maghulat kag kanus apa. sa ang iglesia. Dili na yun maka-evangelism, kay Kaya dun ay mga iglesia ang hantun kan, kasi nabot. kasinabot. Dun ay mga iglesia nga grabe yun, patas anay yung garbo makiksuunan. Apan ato na tubagon karon ron Ngano man nga ang matag iglesia, muapil sa evangelism. O saan yan nakarason yun siya diya? Evangelism is God's means unifying His church. Ingon siya, sa diya. Sa Sinulat ni Mark Finley sa Fulfilling God's End Time Mission, page 15, ngayon siya, The unity of the church is related to the mission of the church. Grabe, no? Evangelism fosters, stimulates, and promotes unity leading up to Pentecost, mga kaigsunan. So, dili na to, malikayan nga, maingon ta nga, usahay pastor, Dunay dili pag sinabtanay sa iglesia, pero sultian mo na ko, mga mo Nga kung kita sa pag-ibanghilyo, mao kanay usak ka paagi nga may unite o magkahiusa sang ato iglesia magkaigsuonan ingon siya the disciples sought god for power to reach the world with the gospel it was the sense of mission the sense of purpose which united them kuya ano? bentay igsunan. do na sila sense of mission sense of purpose mahinungdan nga nagkaunsa sila magkaigsuonan nagkahiusa sila diha so ingon ang acts 1:14 this all continued with one accord, nagapadayon sila diha sa panag-isa, one accord and prayer in supplication and with the women and Mary the mother of Jesus and with his brothers makaisonan. so ako nang yelo diha ang isoon nga nagkapadayon sila sa paghiusa sa pagampo, sa pagpangalyupo sa ginuo makaisonan. uban kang Mary, uban sa mga babae makaisonan, uban sa inahan ni Jesus. so ingon diha what were the disciples praying about? They were praying for the power to reach the world. Our Lord has promised in it. Acts 1.8, mga kaisoon. Ato na basahan niya. So, nag-ampo sila sa gahom. Abi ninyo makigsun na unsubun ako. Bisan dunay ginagmay nga dili pag sinabtanay sa iglesia. Basta ang mga pangulo sa iglesia magplano gayon. Alang sa pagapil sa buhat makigsunan mabatnan sa iglesia ang gahom ug matingala lang ka nga in a natural way makigsuonan magkaiusa magkasinabot ang makigsuonan diha sa iglesia acts 2:1 to 3 siya, when the day of pentecost had fully come there were all with one accord in one place and suddenly there came a sound from heaven rabihano nagkaiusa sila ngano man tungod kay nagkaiusa sila sa usa ka dapit ug nagampo sila makigsuonan as a rushing mighty wind, and it filled the whole house where well, they were sitting, mga and they appeared to them divided tongues as of fire, mga kaigsonan. And one sat upon of them, the power to witness was poured out upon disciples who went longing to share the grace of God with others, mga kaisunan. So, mga nag-iingon sa Acts 2, 1 -3. to 3. didto sila, mga sa usakadapit. So, Nagkaiusa sila sa pagampo, didto sa upper room. Nadawat dawat nila ang gahom sa balang spirito sadlaw sa Pentecostes mga kaigsoonan. Nagingon din hi ang pagpadayon ni Gsuun, placing priority on mission is heaven's means of unifying God's church. Kung ni mong tagaan yun ay mga priority, prioridad, ibutang ni mga prioridad yun ang pag-mission mga kaygsuunan. pag apil sa mission, masabta na ito nga maunay paaging magkahiusag makahiusa ang iglesia. The mission to take the gospel to the entire world consumed the disciples and they were pa uh, passionate about fulfilling Christ's command mga kaisunan. Go into all the world. They put aside their petty differences. They surrendered their cherished ideas and they broke down all barriers between them and focused on one thing that really mattered, saving souls for Christ's kingdom mga kaigsunan. Pagkanindot no? sa diha di ay makigsunan nga na sabta na nila nga ang mission gyud pinakaimportante alang sa pagluwas sa mga katawhan makigsunan giun sa nila gipadapli nila ang tanang pagbingkil-bingkil ilang go ang tanang mga ideas nga nahuna nila nga sila i-correct makigsunan they broke all down barriers tanan nga nakahimong babag makigsunan mauna ang atong nahuna igsuon mauna ang atong handom nga maunta nay mabatnan sa mga iglesia pagkadaghan ng mga iglesia magkigsonan nga dunay potential sa pagdaog hamiling kalagapan dili makasugod dili makaapil dili sila makaplano og unsaon pagpakabut sa uban kay nganuman kay maglumba man sila magkigsonan o kinsay taas nila no dapat masabtan nato magkigsonan nga ang evangelism kanang pagapil sa mission maunay usa ka paaging magkahiusang atong iglesia magkigsonan number two, second to the last Evangelism gives me a reason for living and fulfills the meaning of my existence. Pag kanindot no. Magahatag kanimo rason nga magkinabuhi ka. Magahatag kanimo rason o meaning sa imong pagpabilin nga nag-exist ka ingon nga kinab, uh, dunay kinabuhi ba kayusonan. Nindot tagyon igsuon ingon sya diha. Sa Matthew 16:25, for whoever desires to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will what? Will find it. Katong natinguha nga makabaton kabaton siyang kinabuhi. Mawatan hinoone ini. O katong natinguha mawatans kinabuhi makikisunan mababaton hinoone ini. Unsa ba ibot pa sa When Jesus speaks of losing one's life, he is speaking of losing it in service, losing it for others' sake. Makikisunan. Wala man ang pasabot nga maghikog ka magigsunan. Wala man ang pasabot, kabalog yun kang mamatay, yun kang ka dito. Pero kung un yun, og mahitabo yun magigsunan nga sa imong pagmisyonary, madisgrasa yun ka. Dili na ito, pa yan. Ang importante magigsunan, na wala ang imong kinabuhi toon, pero unsa man, nakaluwas ka og mga hamiling kalag, mga higala magigsunan. We find our lives when we give them away in service the super abundance life, mga kaigsonan. That is John 10 verse 10. Jesus promises to come to those who, who unite with the Master in soul winning ministry. There is no greater joy. There is no higher privilege, mga kaigsonan. Ako ginang ginibalik-balik, igsoon sa Matag Sabado, no, sa akong pag-promote din he. Nga wala gilaing pinakalabaw nga kalipay, pinakadako nga privilege, mga kaigsonan. Mao ang pag appeal yun sa ayang ministry. Birds were made to fly. Pagkanindot, ingon si Mark Finley. Fish were made to swim and we were made to know God and share a knowledge of His love with the people around us. Kung ang langgam kuno no makaigsunan, gitagaag, gayon aron makalupad. Kung ang mga isda, gitagaag, mga kapay, aron makalangoy, makaigsunan. Kita gibuhi sa Dios, Aron makailakan niya o makapahat sa kaalam o sa gugma sa Dios, ngadto sa mga katauhan sa atong palibot, pagkanindot mga kaisunan. Pagkanindot yun, nga masabtan unta nato ang atong kinabuhi, doon ay misyon. Mabitaw isoon nga karong ugma sa gabi eh. Si Pastor Hesbon Buscato, usak ka si Mana siya og, about mission. Growing in mission. Pagkasunod simana, ako na po Makisunan. dayungan kaning doha si ka ni Pastor Hesbon makaigsuonan. Ipasantot gyud damo kayo unsa gyud ka importante kining misyon makaigsuonan. Abi ninyo masabtan ninyo makasabot gyud tag nganong maapil ta sa buhat makaigsuonan, matingala lang ka sa daghang panalangin nga imong madawat sa imong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. The essence of life, the meaning of our existence is to share his praise, his grace, his glory for others mga kaigsunan. Mao de ay nay kalugan sa kinabuhi. Mao nay meanings kinabuhi Anong naata naata makisunan dili for the sake nga magtagbaw ta sa atong kaugalingon. Dili for the sake nga unsa man atong lumsan sa karuhay sa pagkinabuhi dinis kalibutan. No. Grabe ra ka self-centered makigsuonan kung atong una-una nga magtagbaw lang ta. Ang ato di ang tuyo nga nabuhi ta. Ingon sa diha, the essence of life. The meaning of our existence is to share His praise, mga kaigsunan. His grace and His glory for others, mga kaigsunan. Last, mga kaigsunan, katapusan na. Evangelism is God's means of finishing His work so the sleeping saints can go home, mga kaigsunan. Kuyawa, no? Ang pag-ibanghilyo ni Iksoon, mauna ipaagi sa Diyos nga. Iya ang tapuson, ang iyang tanan ng mga buhat. Aron katong nangatulog ng mga balaan, makapamauli na. Tinuod yun na, makaisunan. Tingon diha siya sa Matthew 11.39, And all this, having obtained a good testimony through faith, did not receive the promise. Katong mga minahal nato sa kinabuhi nga nangamatay, makaisunan. Katong mga pastors nato, nga mga hero nato sa atong buhat. I can mention, Elder Dias. Di nako ako ma-imagine makaisunan. Kung naa may leader nga, gilantaw gid ako igsuon nga makaingon ko grabe gyud ka puno sa balang spirito. usa to siya makaigsuonan wala siya ka abot sa gisaan sa Ginoo wala siya pero anyway ug maban mo ni atong nga mabanhaw sila ikson, kadtong nga matarong atong i karon mabasa man ato na ma-mention na nga mabanhaw to sila aron makadawat sila sa gisaan sa Ginoo sa ilang pagtuo makaigsuonan the word is faith down through the ages have not received the promise of Jesus' return. When Jesus comes, He will be reunited with the believers from all ages, mga kaigsunan. bang mga angayan, mga tao nga takos, mga nga gisaaran sa ginoo nga siya balik wala sila kasundong, mga kaigsunan. balik niya silang tanan. Mahon saman ma sa tanan nga magtutuo. Kita kung tagaag ang privilege, mga nga di na tamuagig kamatayon, mas maayo na. Bisag di kay gusto biya putang di ta kaagi kamatayon. Tinuod lang makigsonan. Pero ingon siya dire. Symbolically, they cry out from their graves for God's work on earth to be finished. The testimony of their life cheers us on. Ang ilang mga kinabuhi son sa buhi pa sila. Mahinuduman niya ng nga grabe gyud ang ilang kinabuhi na katatspot mga laing kinabuhi. Their faithfulness inspires us to cooperate with God in the finishing of His work in this generation, mga God, having provided something better for us, that they should not be made perfect apart from us. Kinsama ni sila, Abraham, Isaac, Jacob, Isaiah, Jeremiah, and the Old Testament worthies are sleeping until the gospel is preached to all the world, mga kaigsunan. tanan ng mga Old Testament heroes of faith, naghulat gid hantud karon makingsuunan inig banhaw nila kauban ka kanato pagasakgaon sa mga panganod Peter James and John and Paul sa New Testament they are faithful are sleeping until the gospel and preach to the world makingsuunan John Hoss kinsa pagyud the Waldensians Jerome Luther Wesley William Miller nangatulog sila sa ilang lugnanan makingsuunan nagpabilin sila sa ilang lugnanan hangtod nga maiwali gyud ang tanang maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan mga kaigsoonan. Ellen White, an early Adventist pioneers, sleep in their graves until the gospel is preached to all the world. They all await the proclamation of the gospel in this generation mga kaigsoonan. Sa dihang nagbas nagbisita ko makigsoonan sa lubong ni Ellen White. Uban ni James White didto sa Battle Creek, Michigan. Wala gina ko mapugay makikisunan. Nga mihilak ko, nitulog gina akong luha. Naglingkod ko di askilid sa iyahang lubong ni Ellen G. White. Teka na gina ko, wow. kani nga babae, grabe gyud kadaghan sa kinabuhi nga naon sa na natandog og nakabaton sa kaluwasan tungod sa iyang mga sinulat It's a privilege. Nga nagbisita ko dito, makaingon, nagampo gyud ko makigsuonan with Joan, akong wife, ang ginanma, magampo ta. Og akong gimension sa akong ampo makikisunan nga ginoo, Salamat nga inigbalik nimo mabanhaw magdi na si Ellen G White. Kami po amahan makauban niya dito si Angging Hariyan. Makaigsonan naman ang katapusan. You may have a father, mother, brother, sister or friend or relatives who died in Jesus. They are sleeping in Jesus, waiting for the finishing of the work in this generation makaigsonan. Ang imong mama, ang imong papa, ang imong magsuon, ang imong mahigala, ang imong mga minhal sa si kinabuhi. Ako mga kaigsoon, ang akong amahan, ang akong mga ikson to mention, Pastor Leonardo Asoy, I'm looking forward to that day. Nianang dakong reunion, mga nga ang ako gitsang siyang magakos, mag ako gitsang maunsa, maun sa mauban. Kaya e, grabe gina mo sa kasuon atong igsoon. Abi ninyo makigsuonan. Ako igsuon nga elder namo, eldest namo si Mayor. Bago pa lang siya nipahulay pahulay makigsuonan. Makaingon gyud ko, wow. Grabe gyud kasakit makigsuonan. Jesus, kita tanan, longs to come. He wants to return much more than we can imagine. In fact, Jesus wants to come more than we want to, him to come, Nganong mapilta. He desires to come and take us home is even greater than our desire to go home and be with him forever, makegsoonan. Atong i-review ang miyagi sabano, siya Why participate in evangelism? Evangelism is God's way. To a vibrant life, makeksonan. Evangelism opens the channels of the heart to receive the refreshing rivers of the Spirit. Evangelism brings joy to God's heart. Evangelism puts you in the center of God's activities. And the last, makeksonan. Evangelism is God's means of unifying His church. Evangelism gives me a reason for living and fulfills the meaning of my existence. Evangelism is God's means of finishing His work so the sleeping saints can go home, mga kaigsoonan. Atong miaging sabado, evangelism is to save lost sinners, mga kaigsoonan. Ang ginoo, mga panalangin kanato, karong adlawa, atong nanginaot ko, nga ang espiritu nato, os muna mga hapit na gawin ng atong 40, day, 40 days journey, sa atong matagabi gabi sa atong mga presidente. Ayaw ginagkalimti, October 6 to November 14, atong mas gabi ng mga Pastor Hesbon for the whole week. Alang sa paghisgot may tungod sa growing in mission makaigsuna. Ang Ginoo magapanalangin kanato nang inaot ko nga kitang tanan mo gyud sa pag-ebanghelyo sa dili pa mosirado ang kaluwasan main buntag og happy sabat kanyong tanan mga kaigsuna.